Sinong gumawa nito? Kaming dalawa? Kayo ang pumatay nito? Oo, kaming dalawa. Lugaya kayong dato. Dugay yung dako na mayroong kwarta dala. Katapalan na gawin siyang kwarta. Tulison tanama to kay muhulam taksing ko, di matapahol mo. Kani? Giigo ginero makapalit suro ginamusa ni. Tapi nag-idagoy ni. Dako na. Sulod na ko balik kay kawaton ini ya. Tara. Yan na. Bantay. Sige, loob ko na ito na. Bantay ha? Si, dol na to. Oh Ito yung nagawas. Dol na. Ito yung nagawas kung sunod ako. Tara, dol na. Magarato na na. Sige, sumam. Unong siya. Hindi ka ganang mamatay. Sa man ni. Munguta na pagkikagunsa ni. Nangutana ganay ko kay wa ko kabalo. Patay. Dili ginudo kay nimo kay bayot man ni. Ay bahala na. Kwartahan gyapon ni batlaan ni. Usay bakla, ha? Usay pagtaon nino nako. Bayot ko? Ha? Una isugi ka. Aw dili. Unsa man kita ini yung tuyo di ay? Munguta na pa ka. Tulis ni. Unsa? Asa ka padulong? Ha? Asa ka padulong? Udalagan gon mo tanga po mo. Dulagan di. Dulagan di oy. Sakit dili. Binong kwarta nimo. Wala lagi ko'y kurta. Wala di. Di ka mo kuon. Ano? Patay na. Wala kwarta. Kuha na kwarta. Sige. Wak diri. Badya. Nani. Muliyo pa ka. Muliyo pa ka. Dina. Kani ato ang kanon dalon. Asa? Ki papilon. Oh, Piki man ni. Ha? Piki. Dira na to ni apil kay papilon mo guni. ay dito din mahulog sa piso wifi no? Oh, di po ni dawaton. Dili na. Dai sisilyo. Kada chichilyo. Oh, pila ni? City pesos. Oh, tara na. Kani igon na ni. Oh, tara na. Di lagi ko matingala kung babalik itong mga Tagalog. Dili kay nanama ko yun ang balaan. Isa po na. Pananglitan kung nasila ipunta nato sige. Ang ato ito ba? Kaming dalawa. Kay mga ayaw man nimo di ay mo Tagalog. Ay, ako pa. Amo salig ko nimo. Problema na. Hala, unsa man na? Tay Ginoo na. Tulog doon, tara. Ano ba yan? Patay pari. May patay. Ay, puntahan natin. Dali. Patay talaga. Patay. Patay niya. Patay na. Sinong gumawa nito? Kaming dalawa? Kayo ang pumatay nito? Oo, kaming dalawa. Na, di, may kayo mo Tagalog? Kayo palang dalawa? Kaming dalawa. Oo, sige. Dahil kayo ang dalawa ang gumawa nito, sama kayo namin. Huh? Tara. Dalhin natin ito sa police station.